Maayong adlaw sa tanan sa atong mga tagasunod sa ato ang programa sa YouTube channel Christ Our Righteousness Ministry. Sa makausapa, ako kamong dapit sa pagsunod labi na ni adtong first time viewers sa ato ang programa. Ako kamong giaghat sa pagsunod niini. By the way, mangayo ko og pasensya sa tanan nato nga mga subscribers, ilabi na sa wala kita makapasunod og upload og mga wali dinhi sa internet tungod kay adunay mga ginagmayng kakulian, ilabi na sa ato ang signal nga hinay kaayo ang pag-upload, so na disturbo tagamay sa ato ang mga mensahe nga ato ang ipasunod. So nining adlaw medyo kusog-kusog ang signal, maayo ang signal, maka-upload kita og dugang nga mga mensahe alang sa ato ang mga subscribers og ingon mo sub sa mga first time viewers dinhi sa social media. Nini mga takna, mga higala igsoon, aduna na usab kita itun-an nga topiko. Na kini nga pagtuon, importante kini alang sa ato ang pagpangandam sa atong sa pagbalik sa atong buhi nga Dios nga atong gihulat sa dugay ng panahon. Nini mga takna, higala igsoon, ang atong tun-an nga topiko, magsintro kita diha sa balaod o grasya. Tungod kay daghan karon ang wala makasabot niini. Gani sultihan ko kamo nga kun dili ninyo sublion og lantaw ang atong mga topiko nga gisgutan dinhi sa YouTube, dili gayud ninyo masabtan dayon. So I advise you, mga higala igsoon nga mga tagasunod, nga subli-sublia gina ninyo og lantaw, subli-sublia ninyo og paminaw aron inyo yung masabtan. Kay since nga primero pa kini ninyo nga encounter sa message, dili gayud ninyo masabtan dayon. Unlike sa uban nga siguro nga nay background niini, masabtan nila dayon. So I advise you nga kung di pa niyo masabtan sa unang lantaw, pwede ninyo sublion. So mo nay naka-unique or naka-advantage dinhi sa social media kay pwede nimo masubli-subli. Unlike diha sa magmati ka sa mga wali, diha sa mga pulpito, dili nimo mautrog subli, gawas lang kung imong gi-record. So kung naay recording nga mahitabo, pwede nimo sublion. Dinhi sa YouTube, pwede ka makalantaw karon, pwede nimo sublion ugma. Kung aduna kay wa masabti, pwede na pud nimo truhog lantaw. So mao kana ang advantage dinhi. So ang atong topiko medyo lalom-lalom kini, pero atong hatagan kini og medyo tin-aw nga pagkasaysay sa pinaka-layman's term ug nila pa. Ning layman's term mo ni pinakasayon o pinaka kanang dili siya medyo komplikado nga masabot lang bisan sa mga ubos-ubos o kinadman. Okay. Ang balaod ug ang grasya, nag-ingon ang uban nga kini sila magkasumpaki. It seems nga mura siya magkasumpaki. Kaya nga naman, ang balaod, ang iya nga tuyo og tumong, mao ang katumanan. So kinahanglan mutuman ikaw sa balaod. Kay kung dili ikaw mutuman, mailalom ikaw sa hukom. So kung adunay balaod unya imo siyang supakon, nakasala ikaw. Mahukman ikaw niana. Samtang ang grasya
ang nahimo sa grasya opposite sa nahimo sa balaod. Ang balaod maghatag og paghukom, ang grasya maghatag og kagawasan. Ang balaod nagdemand siya og obedience, pagsunod. Ang grasya naghatag siya og gasa. So ang balaod paningkamot sa pagsunod, samantalang ang grasya naghatag kini og kagawasan o naghatag siya og gasa nga walay pagpaningkamot nga na-involved niini. So mo kana ang ilahang it seems nga contradict sila. Pero ang balaang kasulatan higala igsuon wala kini magkasumpaki. Walay pagkasumpaki ang balaang kasulatan. Busa ato kini hagpaton kung unsa kining duha. Unsay katuyuan magkasumpaki ba ang balaod ug ang grasya o nagkauyon ba? Kay ang musugot kitag sa dili ang balaang kasulatan wala magkasumpaki, nagkauyon. So atong hisgutan karon kining duha. Ang balaod ug ang grasya. Ang una natong hisgutan kining balaod o kasuguan. Kay sa pagkakaron daghan na ang muingon nga dili na kita karon ilalom sa kasuguan kundi ilalom sa grasya. Ug tungod niini kay ilalom naman ta sa grasya, ang kasuguan wala na. Kay og nila pa sa uban ang kasuguan gilansang na didto sa cross. So atong tun-an usab kana kung gilansang bagayod sa cross. Now sila nagunahuna nga ang kasuguan dili na angayan tumanon. Kay ilalom na kita sa grasya ug kana ang grasya wala lain si Ginoong Hesus. Si Jesucristo nga atong manunubos. So sa pagkakaron ato kining hatagan og katin-awan kining duha. Balaod ug ang grasya or kasuguan. By the way, ingon ni San Pablo mga higala igsoon atong tun-an. Ingon niya sa Roma 3 kapitulo 19 hangtod sa 20. Atong basahon sa King James Version nagingon dinhi. Karon nahibalo kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan kini gisulti ngadto sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan. Aron ang matag usa kababa masapungan ug aron ang tibuok kalibutan mahisakop ilalom sa paghukom sa Dios. Usa may pasabot niya na ni San Pablo nga ang kalibutan ilalom kini sa paghukom sa Dios. Kung ilalom pa kita higala igsuon sa grasya, aduna pa bay paghukom? Now kanus aman kini nahitabo nga ang kalibutan gihukman sa Dios, ilalom sa paghukom sa Dios. Okay. Kanus aman mahitabo ang tao nga siya mailalom sa grasya. Ug kanus apod siya, kanus apod mahitabo sa iyang kinabuhi nga siya na ilalom sa kasuguan. Ingon ni San Pablo nga ang tanang katawhan tibuok kalibutan ilalom sa kasuguan ug ilalom sa paghukom sa Dios. Now atong lakbitan ang panghitabo sa daang tugon kung kanus-a ang tao na ilalom diha sa kasuguan. Okay. Sa dihang gilalang si Adan ug si Iba sa Dios, gibutang sila sa tanaman sa Eden, sila ilalom sa kasuguan. Asang dapita? Sa dihang gisultihan sila sa Dios nga sa tanaman dinhi sa Eden, sa tanang mga kahoy pwede kamo makakaon gawas lamang sa kahoy sa pag-ila sa maayog sa dautan. Dili kamo mukaon sa bunga niini. Kay sa adlaw or sa oras nga mukaon kamo niini,
mamatay gayud kamo. So, ang Dios nagbutang kanila diha sa ilalom sa sugo, sa balaod, nga dili sila pwede mukaon. Kay sa oras nga mukaon sila, mamatay gayud sila. So, nining tungura, si Adan ug si Eva, ilalom sila sa kasuguan. They were under the law. Okay. Kana nga sitwasyon, o kana. Now, ang nahitabo, sumala sa balang kasulatan, nga ilang gisupak ang sugo o balaod sa Dios. Mingkaon sila, ug mo'y hinungdan, nga mingabot sa ilang kamatayon. Now, giingon ni San Pablo, ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, ingon niya, mga ilalom sa kasuguan. Ngano kaha? Dara. Kay ang tanang mga tao, nga nataw nining kalibutana, dili kini gitawag igsuon brand new life. Dili siya bag-ong kinabuhi, kundili kining mga katawhan, apil na ko ni ana, ikaw, we are the extension of Adam's life. Ang atong kinabuhi, extension kini. So every time ang bata matao, it's not a brand new life, but the extension of Adam's life. Okay? So ang tanang mga tao gilalang, nagagikan sa unang ginikanan nga si Adan ug si Eva. Now, kay si Adan ug si Eva, ilalong man sila sa kasuguan, laktod pagkasulti, ang tanang tao nga mugawas sa ilang banay, ilalom gayud usab kini sa kasuguan. Mao kanay buot pasabot ni San Pablo sa Roma 3:19. Nga ang tanang mga katawhan na ilalom sila sa hukom sa Dios. Kaya nga naman, si Adan ug si Eva, ilalom man sila diha sa kasuguan ug nahukman sila diha sa kamatayon tungod kay hinglapa sila sa mao nga balaod or sugo. Now, ang tao sa pagkakaron, unsa may iyang kahimtang? Ang kahimtang sa tao sa pagkakaron nga wala pa siya mahimong bag-o nga Kristohanon, wala pa siya muila ni Kristo nga iyang manluluwas ug midawat kang Kristo nga manluluwas sa iyang kinabuhi, siya ilalom diha sa kasuguan. Now, kung ilalom siya sa kasuguan, laktod pagkasulti, hukman siya diha. Kining tawhana, kung mamatay siya, hukman siya diha. Ang gamiton nga paghukom niya, walay lain ang kasuguan, ang balaod. So, laktod pagkasulti, kung mamatay siya nga wala siya mahimong bag-o nga Kristohanon, born again Christian, nahimo siyang anak sa Dios, wala pa siya muila kang Kristo nga iyang maluwas, unya namatay siya, hukman siya diha sa kasuguan. Unsa gani bayad sa sala? Kamatayon. So kung nagbuhat kag pagpakasala, ang sala usab maila nga sala kana kung ana ang kasuguan. So ang kasuguan mao ang tigpaila nga ikaw nakasala. So diri sa kasuguan adunay unsa man hustisya. Kung imong lapason ang kasuguan, ang bayad ni ana kamatayon. So atong sublion, ang rule sa sugo mao kini. Laruhon na to. Ang rule sa sugo dili mao ang mumatarong sa tao. Ang rule sa sugo mao ang mupaila nga kita nahimong makasasala or nahimong sad-an. Ug ang bayad sa sala, ingon pa ni San Pablo nga unsa man, Roma 3:23. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon. Now, kay nakasala man ikaw, pinaagi sa sugo nga mao ining paila sa imong sala,
ang bayad ni ana kamatayon. Busa ang tanang tao nga wala pa makadawat diha kang Kristo, ingon nga ilang personal nga manluluwas sa ilang kinabuhi, siya higala igsuon ilalom diha sa kasuguan. Ang kasuguan muhukom niya. Inig mamatay siya, diha siya hukman, niya bayaran niya. Unsa iyang ibayad? Kamatayon. Kamatayon ba? Sa dihang muhunong ang imong paginhawa? Dili. Kamatayon ngadto sa impierno nga kalayo. Mao kanay bayad sa sala nga imong nahimo tungod sa imong paglapas diha sa kasuguan. Okay. So, atong nahubad, atong nahatagan og katin-awan ang gingon ni San Pablo nga ang tao, tanang tao sa tibok kalibutan, ilalom sa kasuguan, hangtod nga iyang mailhan si Kristo, ingon nga iyang personal nga manluluwas sa iyang kinabuhi, diri nang dapita musulod ang usaman, grasya. Apan, ang atong gihatagan una diri pagtagad ang pagkailalom sa kasuguan. Now, how about sa atong kahimtang karon? Kung moingon kita nga wala na ang sugo, laktod pagkasulti, pwede na kita magpakasala. Kaya wala naman ang sugo. Okay, so atong lantawon higala igsoon, ang gingon ni San Pablo, nga sa Roma 6 kapitulo 1. Atong pamation, ingon niya dinhi. Nanon sa may atong ikasulti, magpadayon pa ba kita sa pagpakasala aron mo dagaya ang grasya? Palayo kana. Okay? So, dili. Kaya nga naman, ang tao kay nagunahuna ikaw, kung nagmagunahuna kita, nga ang sugo wala na, laktod pagkasulti, dili na usab kita mahinukman. Apan, nganong naa pa man ang impierno nga kalayo? Unsa may role niya na? Nganong gibutang man kana sa Dios? Nganong iya man ang gitagana? Kana gitagana sa tanang mga tao nga sad-an. Sa tanang mga tao nga nailalom diha sa kasuguan o minglapas sa sugo. So mo kana ang hinungdan ngano nga ang Dios nagbutang ni ana tungod kay adunay mga katawhan nga dili magpailalom sa grasya kundili nagpailalom diha sa kasuguan. So laktod pagkasulti, kung ikaw ug ako wala pa magdawat diha kang Kristo, ingon nga imong manluluwas ang imong kahimtang sa pagkakaron na ilalom pa ikaw diha sa kasuguan. So every time ikaw makasala, ang kasuguan mohukom nimo. Unya ang iyang paghukom ngadto sa kamatayon. So bisan pa mo ingon ikaw nga sa pagkakaron wala na ang sugo, dili ka na mahitabo. Kaya nga naman, ang impierno giandam na daan sa mga tao nga minglapas sa kasuguan. Kaya nga naman, ilalom man sila diha sa kasuguan. So, simple ra kayo. Ang principle mao ni nga ang kasuguan mupaila sa imong sala, unya ang kay nakasala man ikaw tungod sa kasuguan nga ning paila nimo nga nakasala ka, imo kanang bayaran. Ug ang bayad niya na walay lain ang kamatayon. Mao kana ang dangatan, mao kana ang mahitabo. Sa sunod nga yugto, higala igsoon, aton usab tun-an
ang tao nga nailalom sa grasya. Kay importante kini nga ato kining masabtan, kining balaod ug ang grasya. So I hope nga atong nasabtan, akong sublion nga ang tao nga wala pa mauila kang Kristo, nga iyang personal nga manuluwas sa iyang kinabuhi, siya ilalom pa diha sa kasuguan. So, God bless. Kanimo igsoon nga nagasunod sa atong programa. I hope and I pray nga doon na kita'y mapupo nga mga bulawanong pagtulunan samtang kita magapadayon sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Ang Ginoo magauban kanimo.